Inis kong kuan. Gamit mo ba? Ilis to kaliro ra. Kaliro ra. Sumunod ni. Dito na siya duwo. Dito sa lapuan ay. Tambok mo siya. Ano yung magaling part? Yan lang dia. Ha? Ari ni. Ano? Ben. Ada yang makaling part? Ada yang dalam lutuon. Landong ni kuan. Ya, lusut-lusut ang hangin. Ropax. Tanong na 5. Ano ni sa linya. Ano way traffic. Sumni bata. Imo man anak. Anak kadable. Ha? Anak kadable, anak Antiminda. Wow, gini dia kita maglanay ni dia kansar ko. Jom tapungin. Yel. Babay sa Neil. Ayan ninyo. Doy, ano ninyo kalinting pinakagwapo, Doy? Dai. Talent anak, patay ko. Wala siya anak, kami ni talent anak. Mong talent kay pala hukom. Oh, asan? Asan mo rampot sa lang umaray suon. Hindi na malaman. Ya ang baylakan. Yan naman. Ba, salisay man to. Kami sila. Sapli kami sila ni. Di nilay. Ari lang. Ay sa natagay. Way silingan, kanang way silingan. Video na. Medol. Ngayong hapon. Ada. Si Rob. Gani karon diri sa Karkar lubong sa among dagaw. Yaga tapok-tapok ni ngari oh. Sa mga parinti, mga dagaw, pagkumangkon. Sabi na rin sa kong tapad, si Ropax. Katungkong ko sa unahan, napo si Daniel o si Isan. Isan o si Daniel. Tapos atbang munti mga igagaw na ko. Kaya diri reunion naman sa ni. Di lang taman, di lang kaya natukaso ng atong video. Salamat.